Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani anak kita sa ikakawhaag 8 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang tanan diha sa kinabuhi, grasya o gasa gikan sa Dios. Unsay wala pa nato madawat, nagpasalamat ba kita sa Dios niini? Kining Eucharistia nga ato karong pagaambitan, ang pulong sa Dios ug ang lawas ug dugo ni Kristo, maoy atong kahigayonan sa pagpasalamat sa Dios alang sa tanang maayong butang diha sa atong kinabuhi, sa atong mga talento ug katakos, sa tanang gugma nga atong nadawat ug sa labing bililhong gasa nganhi kanato nga mao si Jesus. Sama sa atong ebanghelyo karon nga ang Samarianhon mibalik kang Jesus nga mapasalamaton kaniya. Nan kita usab sa pagsaulog ni ining santos nga misa magbaton sa mapasalamaton nga disposasyon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Magsaulog kita sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, mapasalamaton kita sa usanan na pud kaadlaw nga gihatag sa Ginoo kanato niining panahona. Atong dad-on niining santos nga misa ang atong mga pag-ampo, mga pasalamat,
mga panginahanglan nato sa pangadlaw-adlaw aron kita dasigon diha sa atong pagpadayon sa pagpuyog kinabuhi nga makapahimot sa Ginoo ug makatabang ngadto sa uban. O garon mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, mangayoon na kitag pasaylo sa atong mga sala ug ato sa pangayoon ang grasya sa pagbag-o gikan sa atong Ginoong Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluoyan nato kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Diyos ang mahal.
Magampo kita. O Ginoo among hinabang ug magagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Jordan, ug bitunlob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawa sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran, dili gayud ako mudawat bisag unsa. Namugo si Naaman kang Eliseo nga dawato niya ang gasa. Apan midumili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo nga hatagan mo ako gyuta nga madala sa duha ka mula. Kay sukad karon, dili na ako muhalad ug halad nga sunugon, ni muhalad ug mga mananap ngadto sa laing mga Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga kahon. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga kahon. Awiti ang Ginoo upang kong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhay. Ang iyang tungkamot, ang iyang balahang bukton, nakakabot ug kadahugan alang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga kahon. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga kahon. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo.
sa pakawit, awita ang pagdaig. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw, nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadena, sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan, ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa, giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita, uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang magmatinumanon. Kay matinud-anon man, siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw siya og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy intawon kami. Nakikita kanila si Jesus og maingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayos sila. Ang usa kanila, sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Miyapa siya sa tiilan ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo sa Marianhon. Unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo, hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maora may mibalik aron pagpasalamat. Ug mingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Maigsoon ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Thank ikaw, O Kristo. Sa akong pagpamalandong niining atong Ebanghelyo karon, nakahinumdum ko kining nakita na ko nga comic strip diya sa Facebook and other social media platforms nga naay duha ka lamisa kung diin naay nakalabel nga Thanksgiving
And then ang isa, complaints. Nya makita dito sa comic strip nga daghan kay tao naglinya dito sa complaints nga table rather than dito sa pagpasalamat. Medyo katawanan siya kung atong tan-awon pero makaigo siya sa kamatuoran sa kasagaran natong kinaiya isip mga tao. Nga daghan kayo sa ato ang dali ra gyud kaayo nga mo-demand og mga butang kadto sa Ginoo apan dali ra pud kita makalimot gani dili makahinumdom sa pagpasalamat. Mo na karon nga dako kaayo ning hagit kay sa ato kining ebanghelyo gani isip usa ka redemptorista no naami debosyon sa inahan sa kanunay panabang makita pud namo ang diferensya nga libo-libo ang gapangayo og mga intentions, mga petitions pero pipila ra gyud ang magpasalamat. So kani ang hagit sa ebanghelyo nga pagbalik lantaw sa unsa man gyud ang bili sa pagpasalamat. How gratitude changes our life. Kay mao man ni ang ginapahinumdom sa atoa nga sa ebanghelyo napulo ang nakadawat sa gasa sa pagkaalim diha sa ilang sakit apan usara in tawon ang nakahinumdom og pagpasalamat katupag yung wala ginlagi na expect nga magpasalamat mo'y nibalik og nagdayeg sa Ginoo tungod sa iyang milagro nga nadawat. So I do need to look at values in a way no or experiences nga masinati sa usa ka tawo nga mapasalamaton. Una, nga ang tawo nga mapasalamaton mahimong masaligon. A grateful person becomes a trusting person to God. Nga mupuyo ang usa ka tawo nga mapasalamaton nga walay kabalaka. Kay kung kita mapasalamaton, mas mo-focus kita dili ilang sa pagdawat, no? Sa atong gipangayo diha sa atong mga pag-ampo apan diha sa pag-ila nga ang dakong milagro magikan gyud sa naggigikanan sa tanang mga kaayo mao kana ang Ginoo. No? We become more focused not on the healing but on seeking on the healer, not on the gift but the giver. Sama sa kasinatian ning sanglahon no nga dako kay milagro nga iyang nakita og namugna diha sa relasyon gikan sa tawo nga gikanan sa tanang kaayo mao kana ang Ginoo. Kung kita mapasalamaton mga igsuon kita mosalig sa kamangyatagon sa Ginoo. Bisan gani taliwala sa atong kawad-on mosalig kita sa kaayo ug sa kamangyatagon sa Ginoo that God gives us His great at His right time. Because when God gives us the right timing, everything also will become perfect. Ang tawo nga mapasalamaton, mahimo usab nga manggihatagon. No? Dili dalo. Bantay gani, nga ang dalo na tawo, mao po na ang tawo nga dili kabalo magpasalamat. Gani, mas daghan para sa reklamo kaysa diha sa pag-appreciate sa mga gagmayng butang nga iyahang madawat sa iyahang mga kahimamat ti asing kinabuhi. Kay kung kita mapasalamaton, dili kita mahadlok mahutdan. No? Kay mosalig man kita nga ang Ginoo dili magkulang usab sa paghatag sa atong mga gikinahanglan. O kung kita mapasalamaton, ang kalipay nga atong nasinati gusto usab nato mapaambit ngadto sa uban. So even your stories of thanksgiving and gratitude, no, makapadasig una pud kana sa uban diha sa pagsalig sa kaayo o sa pagkamangyatagon sa Ginoo. So every time we utter gratitude, no, we are also telling others our stories of how God has loved us. Ikatulo nga mahitabo sa usa ka tawo nga mapasalamaton, mahimo siyang mas malipayon, no? A grateful person is a joyful person. Kay makontento man siya sa kung unsay anaa ug maningkamot pud siya sa paggamit nga mapahimuslanon kung unsa ang anaa diha sa iyang kinabuhi. So kung malipayon kita, no, mahimo pud kitang batan-on, no? The secret to youthful, no, aura is by being grateful and joyful. So hindi na kinahanglan skincare, no? Kinahanglan na nato is the right attitude that begins with gratitude and then would ripple into joyfulness. And when you are joyful,
you become youthful. Tuo mo, ana? So, ang sekreto na gid ay sa pagkabatanon, no, is joy. No? Isang patak, kaya ang sangkatutak nga stress. So, begin your day always with gratitude. No? Pag mata nimo, Lord, salamat, buhi pa ko. And when you begin your day with gratitude, everything else will follow. You become more joyful because you will notice that God is at work in your life. And when you know that God is at work and present in your life, you will not be ashamed also, and you will become more generous in giving yourself and your gifts to others. So diya sa atong pagpadayon, padayon usab kita sa paglambo, sa atong kasing-kasing nga mapasalamaton, aron kita mahimong malipayon, masaligon, ug mahimong manggihatagon sa atong pagkaginasahan. Sana all. Shalom. O karon mga igsoon, atong baghuon ang atong mga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sayod kita nga ang Dios magsangkap sa tanan natong gikinahanglan sumala sa iyang kabandianon. Masaligon kitang mupadangat sa atong mga pangamuyo ngadto kaniya diha sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa si Papa Leo ug ang mga kaobispuhan sa walay puas mangulo sa simbahan sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga tigsangyaw sa pulong sa Dios, sulod sa kasaulugan sa liturhiya, mamati pag-ayo sa tingog sa Espiritu Santo, sa ingon musangyaw ug magtudlo sila niini, uban ang kinaadman ug ang gugma, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nanarbaho sa publikong mga buhatan, makakitag katumanan diha sa ilang pagpamuhat, uban ang kaligdong, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga binilanggo, makaangkon o kaayuhan o kaluwasan, sulod sa bilangguan, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na nga sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo muganti sa atong kahigalaan ug kaparyentihan nga nangamatay, ug dadon sila ngadto sa langitnong pulianan, mag-ampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan, namong gilauman o gipangandoy. Pasaylua ang among mga kasaypanan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami ngadto sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
Mga igsuon, pagampo kamo aron ng ako gang inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong ako. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa susalan sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo o gasa nga among gihala diha sa pagtuo ug pagigugma. Magdala og himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatawo, giuli niya ang pagkamatarong sa tawo. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdayeg. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pansa kinubuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pari, relyoso ug imong mga laiko. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, balaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagawom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kabalaka, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Oh
Ginoong Hesukristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyong tanan. Usab kanimo. Pakita tang timaan sa atong panag-inig sa unay. Maigsuon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hulahan ang gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangot ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen.
Mag-ampo kita. O Amahan nga gamhanan ang lawas o dugo nga sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O karon maghalad kita special nga pag-ampo alang sa mga miyembro sa atong banay, sa atong katilingban nga nagmasakit. O kamo anaa karon sa inyong mga TV screens, no? Tanduga ang mga parte sa inyong lawas nga adunay balatian o atong iampo kining ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron gitudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos o ngang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Eric Seven Cruz, CSSR, Redemptorist Church, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Roque Parish, Lipata, Minglanilla, Cebu, sa atong choir, Kanta Sugbo Choral, ug sa atong prayer groups, Jesus Firm in the Faith Community, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, Association of the Pauline Cooperators of the Pauline Family, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang atong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong misa, dadawi paambit ang gugma ug kahayag ni Kristo. Salamat sa Dios. Source of life.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph.